You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan. Welcome to episode 95 sa Dili Ni Advice. Hello guys, how are you today? I'm Good fine, morning. thank you. And you? I'm very, very good. Thank you. Salamat sa pachipon cake ni Nathaniel. Thank you. Ano sa nagipalit? Kagabi Oh. Katulaging nangita mi og mga everything. Nangita Lahi ang mo napalit. Kuan. Lahi ang napalit. How am I? Nagkakumusta ko sa akong sarili. Yeah, how are you? Bali, napasaylo na ako si Ariana Grande, diba? Wala pa sila nagbulag ni Ethan, pero time heals. Oy, na ako ingon. Wala pa ka ni-declare, no? Nagipasaylo na niyo mo si Ariana. Wala pa nimo nag-declare. Wala pa. I-declare? Gipasaylo na ko siya kaganina. Ay, kagahapon. Ay, anak ko nga, dili pasaylo. Ako, dugayan na ako naminaw ni Ariana, oy. Kaya di ba na ay Spotify DJ? Oo. Yung say i-insert man na niya sa ako ang sa ako ang music si Ariana. So anak ko na dugay na ako wala na mina ka Ariana ay mga 2 years or 1 year ana. Oo. Basta dugay na kaayo tungod atong Ethan issue. Oo. Eternal Sunshine. So mo to nga kagahapon naka-decide ko paminaw na ko yung Eternal Sunshine album. Oo. Mo to gipaminaw na ko. Dili ni tungod kay naglagot ko kay Ariana ha. Pero kani siya kanang objective jud ni siya nga critique. Unsa man? Ang iyang album, except for a few songs like couple or 3 songs. Unsa nga album, the latest one? Oh, The Eternal Sunshine. Yeah. For Ethan? Except for a couple or 3 songs, pare-pareho og beat tanan. Kisa kaya ang producer. Oo. Nakaingon ko, pare-pareho manig sound uy nya. Murag pwede gud mo siya ma-mash up tanan kanta kay ang note asa nagsugod o nag-end pagsugod sa next song murag same ang kuan key. So basin gituyo na nila? It's not nice. Is it not? Okay. Dili daw nice. Arte ba di darling? Arte jud ko magbuot. Dili daw nice. Dili nice Ariana. Pero I'll give her credit kanang gwapo jud kayo iyang mga albums labi na ang first, second, third, fourth, even fifth. Ganahan ko sa tanan. Pero, basig na bias lang po ko kay naglagot naman ko. Muto pagpaminaw na ko sa Eternal Sunshine gahapon, medyo luod po ng lyrics ha. Naay mga kaligot-got gamay habang nagapaminaw. Medyo. Kalagot ang lyrics gamay ha. The boy is mine. Mo gani no. The boy is mine. Kanang, the boy is divine. Ew. The boy is not divine. The boy is SpongeBob. He's a married man. Nganong divine, Ariana? And he looks like wala his pa brother. Wala pa saylo. Kaya nagyaw-yaw man. Wala pa. Wala pa di. He looks like his brother. Si Ariana? Dili. Si Ethan. Mura si Frankie. Si Ethan. Pareha silang naong sa naong ni Ariana. Pareha silang naong. Uy, by the way, wala ko'y ligo. Ano i-announce? Alangan, sayo kayo si Kringkay. Sayo kayo siya niabot diri. Gani no. So, syempre, buntag pa sayo, wala pa ko ligo. Gani no. Wala pa ko namahaw. Handay. Munang naka-duster ko karon. Kung nagtanong mo sa mong live stream, nag-duster ko karon. Handay. Wala ko ilabot. Pagtanong mo sa kung ano nag-duster, this is a grandma duster. This is my favorite duster. Yeah, I like that duster. I would like to have one of those. It's very comfortable. Yeah. I have a lot of dusters at home. Very comfortable. Yeah. I like them. Correct. Napako isa ka fun fact. Nakadali lang. Nganong nag-uul permente ang kilay ni Ariana Grande. Kabalo ko ngano. Nga naman. Gituyo na sa iyahang PR team. Nga naman. Kay para mahanay or mahupa ang controversy with Ethan, mo na
murag pa-inosente effect ang iyahang look. karon. Kuyawa, oy. Mao na akong theory. Giputla siya para murag cancer. Para patient. murag Murag luoy ka sa iyaha. Maluluoy yun. Mo nang napasaylo. Sige. Mo nang napasaylo. Ay, oy kayo. Pero dili na nako siya i-block sa akong kuan, sa akong ears. That's Maminaw fine. nako sa iyang mga albums again, katong first to except the latest album. Okay. First to the recent except latest. Okay, sige. Pero kisa wala nag-DND. Kinsa naman po na. Kinsa naman pod na ang wala nag-DND. Ha? Ay, nako. I-DND ni siya. Nako. Napako isa ka fun fact, bago lang ako ni nabalaan. And dapat good no, nabalaan na to ni masking wala pa tagiignan. Unsa man na? Kay daghan kayo nagaagi na pod na Michael Jackson video sa ako ang feed. Oo. Syempre, dapat kabalo na ko ani, pero abot nga nung wala ko kabalo ani. Ang kanta na na You Are Not Alone. Kanina, lahi po nga fun fact ha, sortihan ta mo. You Are Not Alone na song ni Michael Jackson debuted at number 1 sa Billboard. Pag-debut yun, pagsulod sa Billboard Hot 100, Number 1 diretso. wala siya ni agig 100, 98, 90 na, wala. Diretso siya 1. Ni diretso siya 1. Diretso siya 1. Oo. The fun fact that I was about to say, dili to pero kani ako nun. Si R. Kelly din ang producer, ana. Ay, mo ba? Na-realize ako, bitaw no, paminawang I Believe I Can Fly. Another day is gone. I believe I can fly. Ay, pareho sila tono. Parehas po sila ka ng maninote sa ending. Maninote katong climactic ending niyang In my heart, na choir. Though you're far away. I believe I can fly. Napuing ana. Ay, katong choir climactic ending. Climax sa iwit. So you realize now, di ba, pag ang mga producer naman gina sila kanang iconic na kanang ilang signature ba? Dapat mailhan na nimo, pero nganong kadto wala na ko na ilhan dayon. Wala lang. Kaya? Nakaingon lang kung dapat nabalaan ako na ba, pero wala na ko siya nabalaan. Pero mo lang to. Amazing. Uy, ang kanta ni R. Kelly nga I Believe I Can Fly ba nisulod na sa akong utok. Kay si Putput manggod magsiingon og I Believe I Can Fly kay kana iya mga ginatanaw na mga video na ay mga I Believe I Can Fly. Si Keeper pod tinga ko anong kabalo siya nga kanta kay mugawas din na sa ilahang TikTok. Mugawas sa ilahang TikTok. Mo di ay na nga kabalo sila nga kanta. Regardless sa gibuhat ni R. Kelly, how did siya nga to be fair lang pod sa iya pero load siya pagkatao. Load. Pero to be fair sa iyahang musical artistry, how did siya mohimo og kanta, guys? Let's maybe in some cases we can separate the art from the artist. In some cases lisod man gyud siya kay iconic man jud good kaayo iyahang mga kanta. Grabe ka iconic jud ang mga kanta ni R. Kelly. Onya, unfortunately, we grew up with his songs. Unfortunately, yes. Tas napo ko ingon, mao nang lami kayo gyud nga kanang kamo good mga artista, kamo mga musicians. Ayaw good mo pag pa-news. Like, ayaw mo pag pa-news, okay. Ayaw mo pag ni Brian McKnight. Daghan kay ko ganahan nga kanta ni Brian McKnight. Please lang. Pero dapat dili na namo mabalaan being a deadbeat father day ka. Dapat dili na namo na mabalaan or Ariana na nga kanang giilog nimo ang husband ni Dr. kisa tong wife ni Ethan. Dili nang ta namo na mabalaan. Pwede ka nang pagpuyo lang mo. Wala mi mabalaan sa inyo ha. Sikreto ra mo, lie low, di ba? Ana ba? Wala ang ta mi mabalaan kay para ma-enjoy na mo inyong music all the time. Mao gani unfair kaayo, like inconsiderate. Gani, what if ganahan jud kay mising yung kanta niya, makadungog mi nga Predator Day ka, para ni R. Kelly unfair kay sa amo kay kailangan na mo i-remove imong song sa among playlist. It's hard.
Si Chris Brown, may redemption arc pod gamay. Na ako no redemption arc si Chris Oo, Brown. kay di ba gikulating daw niya ko no. Kato nga time ha, dili pa kayo prominent ang social media. Gikulating niya si Ariana na noon. Si Rihanna. Di ba gikulating ko na niya. But come to find out, diri karon in light of this kaning issue, this year 2025, murag nabalaan ako. Toxic jud silang duha. Si Rihanna mismo nanumbag pod, bali nagsumbaganay jud sila. So silang duha ang perpetrator in this silang case. duha. Pero in this case kay babae man si Rihanna and mas obvious ang iyang injuries. Oo. Pero kuan lang po na ha, speculation. May I help you? Mo gani no. Pero daghan po bayag nice nga song si Chris Brown. Daghan oy, I grew up with these songs too. Gani no, makasad. Pero kabalo ka no, tungod sa giingon ni Darling, mabalik na si Chris Brown sa ako ang playlist. Ibalik si Chris Brown. Pero si R. Kelly murag dili pa nako kaya. Dili Pero what pa man. if songs ni R. Kelly siya nagbuhat pero lahi ang artist murag pwede gamay. Pwede kabalo ka no, dili tanggalon. Naaman ko'y ganahan jud na kanta ni R. Kelly no. Kanang R. Kelly man na, di ba na I don't see nothing wrong with a little bumper grand. Kana. Tapos ang katong, baby, who that is? Don't worry about who that is, it ain't you. Basta, kanang mga kanta ba? Katong laundromat na kanta. Ay, laundromat, oo. Napo ko'y ganahan ni R. Kelly nga kanta katong, pero dili siyang nagkanta silang duang nagkanta ni Celine Dion. Ganan ko ato katong I am your angel. Ay, angel? And when my hope is gone, no matter how far you are, I'm near. Ana ba? Ganan ko ato pero pwede pasayloon lang nato kay dili man kayo siya pure. Ang kanta siya. Ang pasayloon, dili ang artist. Sige. Muna ayaw mo pagpa-newsby, ayaw mo hatag o kana mga balita sa mga paparazzi ninyo. Pagpuyo mo sa inyong balay, ayaw mo pagkuan. Okay. Na. Taas na atong istorya pag ganita naguluhan. Mo gani no. Gusto na ko mag-thank you sa atuang donors. Sige, shout out donors. Ter, Yayu, Carmen, Steven, and Sonia. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you so much sa inyong tabang. Thank you so much. Wala pa di ay ta naguluhan? Wala po. Sige guys, thank you so much po sa ato ang listeners sa padayon na pagpamina. We love you all. Thank you so much guys. Ma-feel na ko inyong love. Kay naani nag-send sa mo mga basta. Ano po yung nag-send sa mo? Basta na yung nag-send sa mo o ka na mga letters and messages and well wishes. Ano good? Yes, ganahan mi. Thank you. Alright, mag-uluhan na ta. So, uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Kung spouse ka sa usa ka politiko, pagpuyo kana og uban pa sa dili ni advice. Malahi ta gamay. Diba sige mi ingon as much as possible dili mi mo enter og politics. As much as possible. Kay masking guys dili ni siya ingon nga political mi or unsa ba wala mi pakialam. Pero even in real life, we avoid it kay ma-stress me. Anong kailangan man namo ang stress? Ano good? Stress na mi nga daan. Stress na mi daan. Anong kailangan pa namo maminaw og stressful news? That's why we also created this podcast like this. Para light lang siya ba? Light-hearted. Dili nato kailangan dili kailangan maghuna-huna. Dili kailangan nato maging concern. Concern man ta all the time pero we need to have an outlet. Pero karon di na ko ni ma-ignore. Dili na ko ni ma-ignore. We have to be a little bit political pero dili ni siya political kaayo. Kaya among istoryahan ang mga spouses. Half lang ni. Ang mga spouses lang atong istoryahan. Ngano man maistoryahan nato. Ngano man. In light of the recent bad news. Yes. Di ba daghan kayo corruption? Ang mga tag-billion, tag-million, tag-pila ka 100 million, tag-40, 28 ka luxury cars, basta mga ingana. In light of that news, nga mga taxes nato gipang palitrag mga luxury bags, luxury cars, luxury watches, private islands, vacations, airplane tickets,
100,000 pesos dinner unsa pa na diha. Lami kaayo pa may nauno. Oh, in light of that issue, atong istoryahan kay ang mga spouse. Mo na nga magstorya ta ana. Kay mo na magistorya ta ana. Unsa di ay ang ato ang kaligot-got sa mga spouse, sa mga asawa, sa mga bana, sa mga politika. Ani ni siya guys, kung politiko ka, unsa jud ang meaning sa politician? Politician creates laws that benefit their constituents, di ba? Politicians serve the public. Public service ba? Public service jud siya. There's no other what is their function really? Mao lang jud na sa kung pananaw, mao lang jud na guys. How do they serve the public? They create laws. Like I said ganina, they initiate committees para ma-help ni nga sector, kana nga community, kana nga basta ing ana ba? Kun siya in general, public service jud ang ilahang definition, di ba? So meaning that alone is what you should do, di ba? Pero dili man ginato malikayan no nga naaman jud yung mga corrupt politicians. Ako nadawat na ko na ba? Dawat, murag normal na gani na. Lain no, dapat dili ko na gina-treat as normal. Pero para sa kuha no, ay lang ko ni awayan no, pero murag feeling na ko no, murag di naman gini malikayan. Oy, ana good. Mo na naglagot na gyud mi karon. Ngano man. Kamo mga wife ba? Ang mga wife ba sa politicians? Wife ang prominent dili na to makita ang lalaki basig mga imaingon ninyo na sexist me or misogynist me. Dili ang mga wife manggod ang prominent. Ang naami nabalaan pod. Ana ba? Naami ikasulti kay nakita po namo ang ilahang lifestyle sa social media ana. So makaingon mi wife pero of course, this goes both ways. Sa wife or husband, depende kung kinsa ang politician sa ilang duha. Pwede po sila both ang politician. Pwede ba dyan nas Pilipinas, mag-asawa, mayor and vice mayor, wata kabalo. Murag buang no? Nga na. Pero, ang ako lang ba, ang mga wife ba, naku isulti. Oo. Pareha ni Heart Evangelista. I was never a fan, ha? I'm never a fan of Heart Evangelista. Maski sa una pang panahon, kay katong sa unang panahon, kung naamang galing ko'y ganahan nga artista tong bata pata, siguro kay matik na no si Stefano Mori. Do you still remember him? Oh my God. Yes, I remember him. Carlo Aquino, Angelica, Ann Camille, Curtis. Claudine, ganahan po kong Claudine. Si Ann Curtis. Kana mga ana. Normal man na mag-idolize ta. Diba? Normal artista man na. gani no? Pero sa una pag yun, dili jud ko fan na ni Heart. Dili po ko hater niya ha. Dili lang yung ko ganahan, marag dili ko fan. Dili si Heart ang klase nga tao nga hate na ko in real life. Kay kanang pa-social kaayo, pa-tweetams kaayo. Oo. Para sa imo ha. Para sa ako, pa-tweetams, pa-social, murag ano ka ba? Murag ana siya na klaseng babae sa una ba? Bitaw. Nga na siya og image sa una. Siguro para sa kuha wala siya charm. Dili siya charming sa kuha, murag wala kunya nakuha ba. Labaw na katong nag-release siya album. I remember first year, second year high school ko, nag-release siya album, nikanta siya og yabag kaayo. Love has come my way. Na-remember na ginani mo. Remember na ko si Heart kay ako, hater ko ni Heart. Sa una ha. Ako kay wala ko'y pakialam sa iya ha, Jun. Wala ko'y pakialam sa iya ha. Siguro kay na fan ko ni Stefano Mori o Camille. Murag sila man dito sa love team. Kato nga time. Pero og ni Patrick murag love triangle man na sila. Ala, ambot ni lang. Patrick Garcia. Basta ing ana, pero never jud ko na fan. Nya karon katong wala pa ning issue sa mga corruption nga katong grabe na may issue ang corruption always. Pero katong wala pa to nang gawas tong mga flood control na mga issues. Di ba, kuan naman kay na si Heart ka ng in your face kayo ang iyahang social media. Ang iyahang pagkadato. Iyang pagkadato kay iyang closet, kita naman jud mo sa iyahang walk-in closet na daghan kaayog kanang luxury branded na mga sapatos, bags, tanan. I think
feeling nako siya ang pinakaunang Filipino Crazy Rich Asian kay naagyud siya murag gina-advertise gyud siya, gina-present gyud siya as Crazy Rich Asian. Oo, kanang murag mo na ang iyahang marketing. Oh, marketing niya. Mo na yung pagka-market sa iyahang murag. Mo na yung image. Murag aristocrat level sa mga Pinoy ha, sa mga Pinoy. Sa mga Pinoy. Tinud-an lang aristocrat, wala gyud na si Heart niya. Pero sa atuang level, dire sa Pilipinas, murag siya ang gina-consider ngayong ana. Dili kay ko ganahan ngayong ana kay aware naman good ko nga wife siya ni Cheese. Wife siya sa usa ka politiko. Sa una pa wala pa ang mga flood control. Sa una pa murag dili ko ganahan ngayong ana good. Murag kanang kung politician imong husband, you shouldn't jud. Moingon nabay mo ingon nga inggit ka lang ka dili nimo ma-afford. No, I'm not wala jud ko na inggit. Maski pa siguro kanang nakoy 1 billion pesos karon. Dili siguro ko magka-own o Rolex. Feeling ko lang ha. Feeling ko lang. Dili ta kaingon pero wala jud ko na inggit ha. Pero murag nalain ko sa iyaha kay murag makapangluod ba. Nalain ko sa iyaha kay wala pa ning flood control na issue. Nalain na jud ko daan kay ngano ing ani siya lifestyle nga si Cheese senator or unsa ba to iyang position sa unang panahon. Tong pandemic time or whatever. Politiko ba? Politiko siya ba niya? Ing ana gud siya lifestyle kanang maka-question pug ka ba nga siguro lahi sila kwarta ni Cheese. Pero lahi ba ya atong mindset sa Pilipinas? Once you're married, isa lang ba ya mong finances? Dapat. Isa lang ba ya mong finances? Sa Pilipinas na ha, pero Western countries, Europe, basig kuan jud kanang what's yours is yours and what's mine is mine marga ana. Pero diri kasagaran sa ato kay Catholic manggod ta, ang teaching sa tua kay isa ra mo finances. Mo bitong natay tradition sa church wedding nga kanang coin iana nimo ang husband iana ang coin sa palm sa wife. Mo din ang purpose. Kaya para isa ra mo. To signify nga ang ing finances sa lalaki, whatever he earns, kay provider, quote-unquote man ang kuan, lalaki, ihatag sa babae. So, akong thinking, kay ing ana man atong teaching, akong thinking kay, ing ana og lifestyle si Heart, kay kuan, kanang, gikan na sa ato ang tax money, I don't know, pero gi-correct ko dati, kay murag na-discuss na ko na with my friends. Friends or kinsa ba akong kasturya, basta kay giingnan ko, nga dato daw na sila Heart. Dato daw daan, sumala pa. Oo, pero nakoy mabasahan pod nga their restaurants are closed now or kung naaman isa na lang nabilin. Murag wala pagyud ko nakakita nga daghan sila og restaurants. Murag kung unsa man ang ilahang restaurant, unsa pangalan sa ilang restaurant, I don't even know. Mo gani, I don't know. Asa man wala ko kita diri sa Davao, kung ingana siya kadato karon na gina-flaunt niya, wala ko kita diri sa Davao sa iyang restaurant. Oo. Nado sila product na uyap ba to nga ginabenta sa SM katong unsa to Barrio Fiesta. Is that enough for you to kanang ingana jud ka like mas dato pa ka sa naghimo sa SM? Ingana good ka nang ingana ba jud ang money from wala na ko minimize ang achievements sa mga nagabaligya uyap or unsa ha, pero ang level man good ni Heart akong pasabot. Ang level sa iyang kadato na gina-present sa social media is it's like she has unlimited wealth. Murag PR gyud ni siya ba sa unang panahon. Ambot ko unsa to nga year nga about sa ilahang duha ni Cheese. Murag ganig ang pagka-present sa video is si Cheese ang nagpa-humble kang Heart kay sa sobra kadato ni Heart, wala pa siya kasakay og jeep or whatever. So si Cheese daw ang pinakaunang nagpa-experience kang Heart na mo sakay og jeep. Tapos na-experience daw niya nga blank checks lang ang naa siya. So wala gani siya kabalo kung pila ang nasa iyang bank account. So murag gina-present nila ba nga ana de siya kadato no, mo pirma lang og blank checks. Or naay blank checks na pwede niya gamiton anytime, ana. Tapos, nakulbaan daw ang parents ni Heart sa unang panahon kay basin dili daw level ni Cheese ang
lifestyle. Murag ana good, murag gi-present jud siya ba nga dato na siya nga daan. Murag mo na ang gi-insert na information sa to as kanang mga marites, as viewers. Viewers lang sa iyang life from afar. Pero makaingon ko ba kung ani maguna kung wife na ka sa politician, public servant, you should have delikadesa. Yes, that's the word. That's the word. You should, instead of marketing yourself as this crazy rich Asian, can afford anything, gipasuot ang dog og luxury brand, unsa to, katong giawayan Mga nila jewelry. ni Pia, katong giawayan nila ni Pia, Ambot sa to nga brand. katong Prada ba to, unsa to, gipasuot lang sa yang iro. Ing ana ka dato guys, nga gipasuot sa iro, sa dog, ang luxury brand na whatever thing that is. Nakaingon ko ba nga, instead of marketing yourself that way, become a philanthropist. How do you say that? Philanthropist. I don't know. What's the word? Philanthropist gani. Philanthropist. Okay. Become a philanthropist instead, or support your husband sa iyang cause. Kung unsa man ang, kung tinuod ba gyud nga public servant siya, na siya naman, kung public servant ka, di ba naman jud kay bias kung unsa imong gusto i-serve. Di ba naman jud nga like senior citizens, health, yes. unsa ba, sports, asa ba ka gusto, education. Kung ingana, kung unsa ang direction ni Cheese, for example, health, let's say, gusto niya katong tanan cancer patients na adyoy accessible na mga chemotherapy centers, ana. Murag ikaw gud ang murag kumbaga assistant niya ana ba? Oo. Murag himuon nimo nang basta di na ko ma-explain. That's what you sign up for being a spouse of a politician. Mo ang suportahan ang iyang cause. Oo. Or kung dili ka mahilig anang public service, kung dili nimo kaya suportahan imong husband, just be low key. Don't flaunt your wealth. Don't flaunt your wealth or don't flaunt anything at all. Pwede man ka mabuhi nga wala kay social media pod. You have to sacrifice that. Pwede po ka mag-social media nga walay ipahambog. You have to sacrifice flaunting kay asawa man ka sa public servant. Good. Murag kung naa kay giingon nga himuon na ni nga balaod. Dili Ako lang to. Kung ako ang muhimog balaod. I mean ba nga naa kay gusto nga balaod nga ipatupad. Oo. Taysa bago ta maabot diha. Pati pod si Maine Mendoza. Si Maine, Dagan kaayo sila travel photos nga kanang mag out of the country gud sila 12 times a year. Like once a month. 12 times a year. Mag out of the country. Kapila sila nag-Japan for this year alone or for last year. Kanang mga Europe trip or whatever trip. The Ataydes own a private island. Why do they own a private island? Who needs a private island? Ing ana ka extravagant ilang lifestyle ba nun niya? Dili nila maisip bang ang mga tao na problema unsay sudanon unya, ang mga unsa tawag ani, ang mga tao gibaha, di ba niya gipang leptospirosis na kadi gyud malikayan alang usa man paglikay sa baha kung mismong balay ninyo sa sulod na ibaha. Nasa baha. Unsaon niyo paglikay sa leptospirosis? Ang uban kay nagkalisod na sa pag-eskwela, nangundang na, ang uban di wala na ko gina-justify pero ang uban mag-turn to a life of crime na kay kanang wala na gyud ba ana tas abdik kay mo makapakulong og kanang mga shoplifters nang kanang nagapanguha og gatas sa mga di ba na may mga nakapost ana sa convenience kanang unsa ni beware or unsa ba na tawag ana kanang gina-post nila ang picture sa mga shoplifters sa shoplifters o sa convenience gina-post nilang picture sa una di ba ma-remember nimo kay namdam di ko ano maluoy ko sa uban ang uban dili tanan ha kay ang uban ang ginakawat gatas tungod kay kinahanglan gid nila tungod kinahanglan tapos ing ana gud mo kadato maisip ninyo ba murag pero heart sultihan ta ka okay lang yun mag-flaunt kung dili politician inyong husbands. Okay lang, pareha ni Cheska, ni mga creamers ba? Grabe kina sila maka-flaunt sa ila. Dili man flaunt, pero gina-feature nila ang ilahang walk-in closet, ang home nila, ang cars nila, i-feature nila sa ilang vlog. Wala dyan na yung problema, maka-inspire gani na. Maka-inspire na siya. So, okay lang, kay dili sila politiko. Dili sila politicians. Okay. Diba? Kuan sila kanang, they earn their money
syempre, honestly, kay bayaran man sila sa mga tawag ani mga endorsements. mga products na naga-endorse sa ilaha, mga sponsorships nila. Wala dyan yung problema, ma-inspire gani ka. And heart and main, kung dili lang unta, kung si Jericho imong nakadayon, wala tayong problema kung i-flaunt nimo imong unsa nang imong gina-flaunt karon. Kana Pati siguro kang main. okay raman may kay artista man mong duha, dagan man mong kwarta duha, pag flaunt dira O, no. pag flaunt dira. Oo. Pero, baski pag dato ka, heart, dato ka daan, pero kay nabana man gud nimo politician. 'Di ba? Dili jud angay nga maging anak ka. Mao gina ko masulti, wala siya sa lugar na maging anak ka. Dagan mo ingon ling. Okay ra man na si Heart magpahambog kay dato naman gyud daan na ilang pamilya. Let's say tinuod gyud na no. Sige daw, tinuod daw. Let's say tinuod yun na, pero wala gihapon lagi. Dili gihapon na nice tan-awon kay politician lagi si Cheese. Si politician si Cheese ba? Public servant siya. So dapat si Heart na siya delikadesa nga ang iyang bana kung tinuod man galing honest public servant si Cheese. Si Heart unta mahuna-hunaan niya nga akong bana nagkahilisod nagtrabaho, nagtabang sa communities, Nagtabang sa mga nagkalisod. Nagtabang sa mga nagkalisod niya ako diri kay flaunt dito, vacation dito. 16 million outfit in just one night. Oo, naglubutans, nagjewelry nga tag pila ka $1 million Is mga so wrong. Oh, kana mga ingana ba? Pero imong bana nagatabang sa mga underprivileged people. Murag contrasting kayo ba? Muna akong pasabot. Lain tanawon. Pero kung dili si Cheese imong nabana, Heart, bulagi na lang. Para maka-flaunt ka sa imong wealth. Kung gusto ka, i-flaunt imuhang wealth na Dili walay ki- mo oh. tanaw sa imuha, na walay mo elmang, anong ingon anak ka? Oh, kanang Asa wala. na gikan? Oh, kanang walay mo alma sa imuhang pagkambugira. Kung dili gyud mo makontrol. Ling, ay mo na si Heart ako. Ling, di na ko kaya di makapahambog. Bulagi na lang si Cheese. Pag-divorce mo. Oh, kay para makapahambog juga. Unya, walay mo tanaw sa imuha nga tao. Dili ni advice. Mo na yung pangalan sa mong podcast. Ay, o, ganun. Reminder. Oh. Dili ni advice. Di ba nadawat naman nato? Ako, nadawat na nako nga, sige, okay, dato gina siya. Pasag din na siya mag-flaunt. O niya, ang mga chismosa sa Reddit, gi-audit naman ang iyahang pagkadato. Ay, gi-audit di ay. Gi-audit ang iyahang pagkadato. Onya. Ang iyahang mga posts sa una, mga okay lang. Pag-asawa na niya si Cheese, dito raman di ay na siya na ingon ana. Mao ba? So, unsay ibig sabihin? Mao ganing gi-audit no. Gi-audit gani siya Gi-audit sa mga sila. chismosa sa Reddit. Oo. Shout out to the Chika PH subreddit. O moingon sila bias ra kay muling oy taga Davao manggod mo nang ginaaway ninyo. O sige, mag-example ta. Unsa pa isa ka example na to karon? Kanang asawa ni Omar Duterte. Asawa ni Omar Duterte. Oo. Si Jenny Duterte. Si Jenny Yamuta Duterte. Oo. Wife man pud siya sa politician no. Dili na to siya palampason. Dili na palampason. Nag-flaunt pud siya sa iyang social media. Nag-flaunt man gud siya sa iyang social media og worth 1.8 million peso na bag. Na purse. Oo. Kabalo mo ang naingon jud kog flaunt. Dili siya kanang papsay lang nga pagka-picture. Dili, siya sa coffee shop man yata, whatever that place is. Na siya dito nagpa-picture with the coffee and the food that she had on the table, di ba? But there's another picture when you scroll. When you swipe. To the next picture. Ang next picture is the bag alone with the coffee and whatever it is. I don't know if it's tea or coffee, basta drink and food. So, nag-flaunt siya. And I'm telling you again, what I told Heart and what I told Main, dili dapat kayong ana. Dili dapat kayong ana. Kanang mga ingon ani baka na mag-post na kasama ang bag. So, ang bag, tanaw na sa mga chismosa. Tagpila ni nga bag. Kay, ang isa niya ka bag, tagpila. The bag is it's like sa babae, no? Sultian lang tamo daan akong bag kay Converse ra gyud. Converse na backpack. Sultian tamo no akong bag, siko sana. Oo. Akong bag Converse na kuan na backpack.
Dili pang mommy akong bag, pang kuan siya, pang teenager. Oh. So naa siya picture no, naa siya picture nakauban ng iyang bagog sa macaroon sa usa ka seemingly mahal na restaurant. Tapos naapoy picture ang bag lamang ug ang kape nga naay gold. Naay gold ang kape. Ngano naay gold ang kape or drink or whatever. Lingerie. Unsa man nga lugar? Lingerie. Laduri. Ing ana good like from what I know murag dato ang mga yamuta. Kaning asawa ni Omar Duterte ba? Dato sila. Pero again, like I told Heart. I told Heart. Giingnan na nimo si Heart. Giingnan ako si Heart ganina. Pero I'm telling you now what I told her earlier, si Heart. Ikaw, Jenny. Maski pag dato imong family, you have to have delikadesa. You have to keep it low key. Oo. Kay ang imong bana mo nang naa siya diya sa iyang position to lead and serve the public, to serve the underprivileged. Mo man ginaang ang main point nganong nidagan sila, di ba? Nganong nidagan? If we're all honest, not honest, but if we're all good with our intention sa pagdagan sa politics, dapat mao jud na inyong purpose to serve the public, di ba? Mao man gyud dapat, to help them overcome whatever challenge they have as a community, as a sector, di ba? Yung ana man dapat na. Di ba ana dapat? But if we're honest, did they really run because of that? If we're all honest, kaya ang only honest person sa kalibutan no si Neo. Si Neo ra jud ang honest. Ang Neo ba, ang R&B singer artista nga si Neo ba? Si Neo ra jud kay dili na niya kailangan mga beat guys, isulti niya daan sa iyang mga uyab nga nakoy laing uyab. Oh, upat na mo kabuok. Mag-shopping sila tanan 5. Ikalima si Neo, shoppingan niya tanan dito sa Skims, sa store ni Kim Kardashian. Oo. Ingana ka honest. Mo na biliban ako maskin pangit yang ginabuhat. Polygamy or unsa na polyamorous or unsa ba ni tawag ana? Polygamy. Oo. Okay lang kay honest. At least honest. Oh. Wala siya nang ilad. Oh, wala nang ilad. Why na ilad? Oh, wala po na ilad. Walay na ilad, walay na saktan. Walay na tamakan. Walay na sakitan. Oh. Pero kung honest gyud ka, mo ba jud ang reason na nidagan si Cheese sa politics? Mo ba jud na ang reason si Arjo Atayde? Mo ba jud si Omar? Mo ba jud na ang reason ninyo? Kung mo jud na inyong reason, then support your husband's reason. Oh, support your husband's reason. Unya, tungod ani nga naman, unsay natabo? Kung ako lang ang magbuot sa kalibutan, no. Kung in an ideal world, unta na ay balaod. Tanan na mudagan sa politics. Dapat no 20 million in total inyong net worth including your wives. Kay conjugal naman dapat mo. Dapat 20 million na tanan inyong net worth, dili mo lampas, ana. Kay kung mo lampas, sobra na. Nilampas ka nino. Oh. Sobra na siya. Sobra kay Bisaya man mi. Sobra. Oh. Sobra na siya o dapat ma-impeach ka or ma-disqualify ka. Oh, diba? Kung manobra ka. Ngano, unsay purpose nga manobra? Gusto ko 20 million lang kay justifiable naman ng 20 million in a family of in one family, dili two families. In one family, kay ikaw ba na politician ka, imong wife, let's say working class imong wife, teacher, abogada, doctor, whatever. Tapos na mo yung mga anak, justifiable na ng 20 million net worth. Kay naamoy balay worth, let's say, 10 million. Or 5 million. Let's say 5 million inyong balay, including the lot. Oh. Pero, let's say, duha inyong balay, another 5 million, 10 million. Namoy another balay, duha inyong balay, sa rest house, isa ka ordinary nga balay. Sige. Pwede. Tapos namoy tulo ka sakyanan, wife and you and extra van. Oh, kay pang family. For the kids. Oh. Or whatever. Oh, di pila man na tag 3 million, 369, pila na 19 million. 1 million for appliances, gadgets, everything. Oh. Paits ng 20 million. Paits na, no? Oh, paits and na. They live a good life na. Oh, you live a good life na. Sobra na itong tulo ka sakyanan, pwede ra isa. Gani, no? Oh. Kung ideal lang ang world, gusto na ko na ibalaod na ing ana na dapat gina-impose gyud ba kanang mura gina-apply gyud nga balaod. Oh. Kay kung punishable gyud na siya criminally ha, dili civilly. Unsay civilly? Civilia. Punishable by law.
Oh, criminally jud kay gusto nako kanang in prison jud, ma-imprison ka. Ma-imprison ka kung kurakot ka kay nganong asa ka nang Dili kurakot, wala pa ta nagstorya og kurakot. Ay, wala pa kanang na nilampas pa lang imong net worth. Nilampas ang imong net worth. Criminally accountable ka. Oh. Yung ana. Kung tinuod na siya, kung balaod na siya, tanaw na to kung napay mudagan. Tanaw nimo, wala na mudagan. Wala na mudagan politician. Wala na mag-flaunt. Ang mudagan nga politician katong tinuod yun ang intent. Katulang yung tinuod ang intent nga gusto mo serve kanang mo na ilang calling, I want to serve the public. Dili ko madato ani, I just want to serve. Dili ko tanggap na nako nga dili jud ko maka net worth og 100 billion pesos. Murag sumala pa ang mga social worker, imuhang bana ba? Sumala pa ang mga social worker, ginaingnan daw sa pag-eskwela pa lang daan, kung gusto mo dato, dili kini ang kurso na para sa inyo ha. Correct. So ingon ana pud unta sa politika. Oo. Akong bana pag eskwela pa lang niya first year do sa Ateneo de Davao. Gingnan do siya sa ilang professor kay social work man niyang course nga kung gusto mo madato, dili ni ang course para sa inyo ha. Social work is dapat similar to politics, no? Kay you're serving the underprivileged man. Serving the public, serving the underprivileged, serving your community, serving your sector, serving whatever. Dapat ingana pod ang mindset when you come into politics, when you want to get in politics, that's the mindset that you have. I'm not gonna get rich by this. This is my calling. I'm serving the public. Ana, tanggap nimo nga dili gyud ka mo lampas sa 20 million nga net worth. Ingana. Let's say nga nga balaod no, feeling nako walay mo daghan kaayo nga politician. Ay, walay mo dagan nga artista na walay credential. walay mo dagan na ill ang intent sa politics. Like their goal is to corrupt. Walay budagan nga ingana. Bitaw no, nganong walay balaod nga ingon ana kay mag-inunayay lang man sila Spider-Man. Magana sila katong meme na magtinudloay nga Spider-Man. Nya napa ko isa ka balaod in an ideal world. Bawalan dapat sila og extravagant vacations. Mao ngano man para asa man. Vacations without purpose. Kanang for pleasure, di ba pangutan-on ka sa immigration? Mao no, immigration, may I help you? Are you here for business or pleasure? You're allowed to go outside the country. Alangan lain pog ipawalan ka. Pero dapat it has to have purpose. Kanang kailangan nakay attenan nga seminar or conference. Tama. Ingana or business or dapat. makig-meet ka sa isa ka another global leader. Ingana. Or kanang need mo og kanang unsay tawag na internship diri kaning mayor nagadawat og internship for other politicians sa third world countries adto mo para maka-learn mo sa iya. Pwede adto na ninyo. Pwede ninyo iuban inyong wife and kids. Pwede para ma-experience po nila mo gawas. So kung dili man galing nato bawalan ang foreign or for pleasure nga vacations, at least dapat dili extravagant. Kanang mag-post sa mga... Dili man siya mapuggan, Kring. Siguro... Dili ba? Extravagant bagyod tanan kung mo gawas ka? Siguro no, kung allowed sila for pleasure nga vacation outside the country once a year. Once a year and no more than 5 days. No? Dapat naingon dapat stricto eh. Stricto dapat. Di ba ang katawhan man ang... Muna no, kung mo gina imong intention to serve the public, pero nakay pangarap nga mag-travel outside the country 12 times a year, ay di na lang kumudagan o politics. Ayaw na lang. Una-una nimo ba? Ma-filter ka. Oh. As a person na gusto din mag-travel frequently, ma-filter ka. Dili ka part sa dili ka kanang qualified mudagan sa politics. Kinamang kay intention to travel frequently. For pleasure. So makaingon ka, dili, politics is not for me because I can't be stuck in one country for a year. I can't do that. So dili ko mudagan. Just stay in your lane. Kung nakay negosyo, nakay dako nga business, doctor ka, engineer ka, just stay in your lane. Kung maayo na kag-income diha, just stay in your lane. Ayaw nag-adto sa politics. Ayaw nagsulod diha. Kung imong intention is to travel 12 times a year outside the country, where is the public service in your country? Kung sige po kaglakaw. Unsaon pag-serve kung wala ka diri, nagsigir man day kaglakaw? Oo. Yeah, okay lang ang imong lakaw kay naa lagi purpose.
kanang purpose to serve the country again, pero wala man. So dili gyapon. So ma-filter ka as a person, di ba? So at least wala na maglagot sa imuha. Kay dili man ka politiko, pwede ka magsuroy-suroy. Unta no ay ako no, kung ako yung istoryahan, medyo negative kay kugwan baka ng outlook sa Pilipinas pa. Kay moingon ko akong bana moingon na mo ana na siya laman nag-Senate hearing na good ang flood control. Yan na siya ko wa gyapon na. Mo ana gugo sa iya ha. Tungod sa ka-cynical nimo sa sa politics lang noon. Dili ko cynical sa tanang butang guys, pero kada basta pag-abot sa politics ko wala gyapon na may tabuan na. Mo ana gugo. Pangit siya nga trait. I admit, I acknowledge, pero mo they agree did ka, that. No? Mo agree ka no. Ni agree ka no. They did that. The politicians did that. Oh. Katong mga balaod na akong gi-propose. Kuan lang to siya ha. Formally proposed. This is a formal proposition of darling sa mga balaod. Oo. Mo na ni siya gi-pass na ni siya kay Lord. Gipasa na nako ni ang documents kay Lord. Ni-approve si Lord pero waiting na lang kog approval sa reality. Kung matinuod ba akong gipang propose sa mga balaod. Number 1, katulagi, ang net worth dili dapat mo lampas og 20 million. Dato na gani ng 20 million pero dili ka disgustingly rich. Dili disgustingly rich na mag-pay og 100,000 pesos for one dinner. No. Mura man nagbuwang na gago. Unsay may gikaon ninyo 100,000 nga dinner? It was a long table katong si Art Atayde man to, katong papa ni Arjo ba. Di ay ba? It was a long table. It not very long, pero long. Kasi gikaon gold. I don't know, basta kay ana ba? Luod man kayo mo Luod. I don't know where you got your money from kay siguro butang ta lang dato na mo daan, okay? Napa katong nadungog na ko sa Senate hearing ba, kaisa lang gud ko nakapaminaw. Dili man kay ko, wala ko nagapaminaw jud dili kayo ko. Wala jud ko nagapaminaw pero naa jud time si Nathaniel Blanc. Pakusgana niya iyang cellphone para makadungog ko. Pakusgana niya, ako'y nadungog ga. Gi-interview sa Senate nga engineer, morag assistant director sa Department of DPWH. Murag nga na ba? Di lang ko ka-remember kayo, pero murag mauna iyang posisyon. Gipangutana siya pila daw iyang sweldo. 70,000 pesos. That's good. Okay, fine. Pero he loses in the casino frequently. 8 million, 12 million, 4 million. How is that possible? Gani, makaingon ko nga, Lord, manigi ka ng iyang gipilding nga kwarta kung 70,000 pesos ang iyang monthly income. Okay lang, makatuo ko ang iyang mapildi kung engineer jud siya nga private. Civil engineer siya nga private ba? Like, private good. Private good. Dili sa government. Dili sa government. Pero diha man siya, nakaposisyon man siya diha sa gobyerno. 70,000 naman. Sa iya man ang bakba mismo gikan. Where did he get that money? Muna akong ginaingon sa mga wife ba? Kamo mga wife, sa mga politicians. Sa mga husband that we don't know na about. Kay basig naman ko mo justify. Na mo ana ba? So, unahan na tamo. Dato man midaan ling. Maka-afford man ko ani. Masking wala pa ang kwarta sa akong bana nga congressman. Maka-afford ko ani nga bag. I bought this with my own money. Mao gani. I-afford good. I-afford. Pero unta lang. Ang imong sensitivity ba? Imong empathy towards imong emotional intelligence ba? Imong emotional intelligence makadakop sa purpose nganong naa imong husband diha sa politics to serve the underprivileged. So instead of buying something that is disgustingly expensive, why don't you just support your husband's cause? Unsa ba ihang currently ginalihok karon? Kanang iyang ginaproblema dugaya ma-approve aning unsa na? Like unsa man ni mga dialysis centers sa kalibutan sa husband, may I help you? Ana. Husband, are you really honest in your politics game? What is your cause today? May I help you? What are you trying to do? May I help you? Unless gyud kung wala po nagtarong imong husband sa politics. Kung imong husband kay utro pong corrupt, diha mag-asawa jud mo. You deserve each other. Lahi po na nga storya na nga corrupt po ang bana. You deserve each other. Muna ako baka nang
Uy, pero sa tinud anay lang no. Kutay dili man jud politician si Nathaniel Blanc. Kutay man politician siya basig magkurap pug ko ba. Unsaon nimo pagkurap? Ay kana dili ko ninyo lagi makitaan na Rolex. Dili ko ninyo makitaan na mag Louis Vuitton, mga Prada, mga Louboutin, mga Hermes, mga unsa pa na mga diha. Dili ko ninyo makitaan na pero tanan concert, tanan theater, tanan musical. Atinan ko na tanan, adlaw. Magpakugos ko kay Chris Brown. Di ba na siya ka ng Ay, na siya VIP, meet and greet sa mga VIP, studio portrait. Di ba na yung bang ginakugos? Magpakugos po ko. Magpakugos po ko. Naganito siya picture, buntis nga babae ba? Niya si Chris Brown. Brown ang papa, kay gigulitan ng tiyan. Naa siya sa likod, nag-hug siya from the back. O niya, ang bana kay naras kilid. Ang actual bana. Sumukay. Ay, storya lang na ako para basi mo ingon mo nga, hypocrite miss darling, hypocrite gyud ko, kay nag-ingon ako daan, usa kong buhaton. Hypocrite gyud ko, kay nag-ingon na gani ko daan, kung say buhaton ako, kung ma-politician si Naknak. Well, luckily, he's not! So, if ever mamilyonaryo ko, madaog kog loto, for example, ay, pag madaog kog loto, kanang hapit na, kay matinood man na. Matinood na. Next week? This week? This week. This week di ay. This week di ay. Walay, ay, kung kalimti ha? Walay signs. Ay, walay ka ng obvious signs, pero naay ka na mga makita ninyo nga, wala na ko diri kay, tuan na day ko dito sa New York. Matingala ko, naman ga-reply si ate na ako, asa naman eh. Nako dito sa NPR, sa Tiny Desk, adlaw-adlawon ako tanan dito. Mo man na ang meme. When I win if I win the lottery, I won't tell anyone. But there will be signs. There will be signs. Everyday ko audience. Pati Grammys, Oscars, maski ang ilang halftime, maski hindi ko ganan og football, na ako dito. Para lang mo tanaw sa concert. Para lang mo tanaw halftime. Yan ningon ako daan, hypocrite jud kaling. Pag abot sa panahon makurap gyud ka. Mao gani ningon ako daan sa imo, makurap jud ko. Ningon na siya daan pero okay ra na. Kay dili man politician niya hamba na. So okay ra na mo storya siya na. Dili siya politician. Dili siya siya karon politician. nagtrabaho di taas, amot tagunsa na siya naminaw, siguro na siya kuan. Kay naga-QA na siya karon. Lahi na siya, di layo na tinuod guys. Kay sa una social worker man na siya, pero nagundang na siya kay wala lagi siya na dato ato. Wala siya na dato ato. Pero naman siya kailangan i-provide sa mga pamilya niya, sa iyang mga anak. So mo to nag-better ang iyang unsay tawag ana. Dili nag-better pero mas nagngarap siya og mas dako at para mas maka-provide siya og better. Greener pastures. Maring ana. Pero love jud daw niya ang social work. Makahilak gani siya thinking about it na nag-resign siya. Makahilak siya, nag-tears siya, daghan kaayo. Dili gud. Muriak na si Nathaniel Blanc. Nya ka mo. Unsa may takeaway nato ani? Kung wala paghihapon ninyo na get sa kadaghan-daghan na giingon ni Darling, grabe na. Ang iyahang ginaingon, ang takeaway nato ani is ayaw mo pag-flaunt, have some delicatesse. Because your husband or your wife is a politician serving the underserved, the underprivileged. Ayaw mo pag-flaunt sa inyong mga 7 million bag. Marumbag. Grabe naman po. Now, I'm showing an imaginary 7 million bag. Bilang ko nanumpag. Uy, speaking of kuan ka ng philanthropist, kay anak bitaw ko nga, kung politician ni mong husband, maybe it's a good hobby for the wife to become a philanthropist, no? Mo gani, no? Kanang nakay, at the same time nga busy mong ba na serving the underserved, ikaw po na po kay ginaserve lain nga cause, pero bahalag dili ka gusto sa cause sa imong bana pero napo kay cause na imo, for example kana mga domestically abused women basin ganahan kag ingana basin ganahan kay ingana kanang maghimo kag kanang center for ingana ng mga women good kay ngano let me just tell you something bago lang may nakatan-aw og salida ni Naknak kuan siya kanang tawag ani si Christopher De Leon, si Ami Austria og si Don Zulueta. Sama na. Si Christopher De Leon, nangarap siya maging mayor. So gi-endorse na siya sa kaning current mayor na modagan as the next mayor. So nagadagan siya sa politics. Ya kani si Don kay housewife man siya, ang iyang gibuhat. Good example to para sa inyo mga wife. Ang iyang gibuhat,
gipang visit niya ang mga barangay-barangay. Tas iyang gipang kanang murag pang survey niya ba kung asa ang walay tubig diri, ipang suwat niya kung asa mga walay tubig kanang di gud maabot sa mga drinking water. Mga ana. Tas gipang report niya siya ang mga bana kung asa ang mga barangay na walay tubig ana. Gitabangan gini yung bana. Nagpaka-philanthropist siya. Kitabangan niya yung bana in her own way. In her own way. Gwapo na. Gwapo na siya, pero nangabit si Christopher. Ang iyang campaign manager si Ami Austria. So ang iyang kabit kay si Ami Austria. Okay. Ay, kabit. Hindi Wag gyapon ipadulungan ani nangabit di gyapon sa movie. Pero sukad anang sige mig tanaw mga Filipino movies sa YouTube. Naa siya sa YouTube, guys. Daghan kayo kay digitally restored sa sa kanang mga Star Cinema or mga Reyna Films mga ana. Basta gi-restore nila gipang-upload nila sa YouTube. Kung gusto mo magtunog mga Tagalog movies and wa ko nagpalibak na napoy Bisaya nga katabang didto. Pero anyway, malingaw mi kay kanang kato mga black and white na movies nagipang color nila. Howd kayo sila? Ganahan ko Howd kayo sila mo na nakatan-o mi perting karaana katong Christopher De Leon sukad ato ni ana sinaknak pareho sila gnaw. Ay, mao di ay. Si Christopher De Leon og sinaknak ana siya, si Nathaniel Blanc. Parehas man day mignaw ni Christopher De Leon Pero ang nakalahi lang ka ang Nathaniel Blanc na siya beard. Mura siya Santa Claus, guys ba? Na siya beard o na siya mustache. Niya kasi Christopher mustache lang man, walay beard. Muto gi-shave jud niya yang beard, guys. Kay para mustache lang ang mabilin. Iyahag yung gituyo. Kay para gyud daw nga mga fulfill ang fantasy. Yan na. Gituyo. So dili na ko ninyo pwede awayon kay niingon naman ko nga kutay mo ana mo hypocrite kaling. I'm sure pag madato si Naknak kay mag-corrupt si Naknak tas daghan kayo kwarta magkaon po mo sa 100,000 ng mga kuan. Niingon ako maging ana jud ko. And again, na siya karapatan mo ingon ana because her husband is not a politician. Gani. We're not politicians here, guys. Yeah, so we can say whatever. And we pay taxes. Sa among grocery lang gahapon 478. Ginatanon na akong 12% VAT, guys. 478 ang tax na imuhang gibaydan kagahapon sa inyong grocery. Yes! Gitanon akong 478. Kasayang po. Isa ka bucket na chicken! Maba. Kay 460 ba ang isa ka bucket na chicken? Sayang po, di ba? Makakaon ako mga anak unta ato. Sayang. Pampalit lang ng ninyong luxury bag. Pampalit lang ninyo og kape nga na gold. Ay, bitaw no. Ana, sige. Dili na takutob, guys, kay grabe na nang yaw-yaw. Grabe na gyud. Sige, go. Okay, shout out sa to ang commenter nga si Rora Noah Zoro. Ganahan kay ko kay Rora Noah Zoro ba kay naga-comment jud siya. Ganahan rin mi sa tanan nga mag-comment. Ganahan Masking negative na. Masking negative comment. Ganahan mi ana. Kaya at least, di ba, naana mi basahon. Salamat kay Rora Noah Zoro. Ni ana man siya nimo parehas ta, darling. Ngano man? Ay ang response di ay atong sa episode 93 nga mama gibuli ang sariling anak. Pero naa kay gitopic dito about vaccine. Vaccine, okay. Sa anti-COVID vaccine. Ana siya. Parehas ta, darling, anti-vaccine until now. Wakoy vaccine, oy. Haha. Hello, na proud si Noah. Na proud siya, marag ako. Sige. Tas naatoy ka isa ni absent kog 3 days sa work. Tas akong gidahilan. Nagpa-vaccine ko. Sakit akong kalawasan sa defects. Tas wala good. Gidahilan na para maka-absent. O yan, nagkatawa siya. Medyo, para-paraan naman dyan na, guys, no? Kamu, do what's best for you to get that vacation days. Yes, you deserve your vacation days. You deserve it. Your holidays. Sige, proud ko sa imo. Salamat kay Rora Noah Zoro. Mora to, guys. Thank you so much for your love and your listening ear. O unsa pa na? Basta kumuingon mo nga, Ling, nagpolitics na lagi mo. Dili na takutob, guys. Dili na takutob. Dili na ta mo usab. But never say never. Never say never. Oy, basig ang mga anak na pud sunod among topic. Dagan ba ya? Ayo, nepo baby. Mga nepo baby. Pero I really don't want to discuss that. Sige na, go. Let's go. Okay. Bye, guys. Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa mga paboritong podcast app. Dili ni Advice.
Kung namoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in for submissions, ads, sponsorships ug uban pa. Adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, naami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Igora ninyo iskan. So maro to guys, dagang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense. Always with heart. Bye!